Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita pagsaulog nining santos nga misa, motuaw kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo Kaluy kami. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Moabot unta kanamo nangamuyo kami Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo pinaagi niini, makahimo kami paghinumdom sa imong kabubuton ug magpuyo sa buutan nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang didto si Apollo sa Corinto, mitadlas si Pablo sa lawigan hangtod miabot siya sa Efeso. Didto gikahibalag niya ang pipila ka mga tinunan, og sila gipangutana niya. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna ba'y Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol, og iyang gitudluan ang katawhan sa Israel, nga kinahanglan motuo sila ni adtong moanhi sunod kaniya, nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya, nagsulti sila laing-laing pinulungan ug nagwali usab sila sa pulong sa Dios. Mga napulog duha sila katawo. Unya, miadto si Pablo sa sinagoga, og sulod sa 3 ka bulan, giwalihan niya ang katawhan sa walay ko kahadlok. Nakiglantugi og naninguha pagpasabot kanila may tungod sa gingharian sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. mitindog, ang iyang mga kaway nagkatibulaak. Ug sila nga nagdumot kaniya, nanagan sayang atubangan. Maingon nga sugi palit, mausap sila. Ingon sa talo nga nalipay, at tubangan sa kalayo. Apa nang
sa kalipay sayang atubangan. Ang amahan sa mga ilo, ug tigpanalipod sa mga balo. Mao ang Dios sa iyang balang puloy anan. Ang Dios naghatag og puloy anan sa mga biniyaan. Ipagulan niyang mga pinilanggo ngadto sa kagawasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Wala Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kang Hesus. Karon iyano nagayod ang imong sulti ug dili na pinaagig sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila. Mituo na ba kamo karon? Ang panahon moabot ug karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan nag-uban man kanako. Isulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay gidaog ko na ang kalibutan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Mga igsuon, nakadungog na gyud ta sa panultihon nga nagkanayon. Be kind to the people you encounter because we don't know what battles he or she is facing at the present moment. Wala man gyud ta nahibalo kung unsa ang mga struggle sa mga tao nga atong nahimamat matag adlaw. Posible kanang tawhana nag-atubang na og dako kaayong financial crisis. Posible nagbitbit na og balatian nga life-threatening. Posible na worry nagmaayo alang sa iyang hinigugma or alang sa iyang pamilya. Or posible nga naa na siya in the middle of a great spiritual struggle. Si Mother Teresa of Calcutta, sa buhi pa to siya, tanang mga tao nakadayeg yun niya, nahimo gud siyang icon of peace. Gihinganlan ganito siya, living saint. Kay generous kay siya sa paghatag siyang kaugalingon, sa pag-serve sa poorest of the poor. Wala gyoy bisan kinsa nga naay idea that deep within her lies a profound struggle until nga gi-publish ang iyang personal diary, gitaytulan og Come Be My Light, nga gipadayag dito ni Mother Teresa mismo ang dako kayong spiritual struggle og emptiness in her heart that went on for many years. Di gyud ta katag-an
kung unsay gibit-bit bitaw nato nga mga gubat sa atong kinabuhi. I'm sure mga igsuon, sa atong pagpanimba karon, naasab tay gihambin, kaugalingong mga battles, mga struggles. Ako man, naasab ko'y gibit-bit sa akong kaugalingon. Ug ang maayong balita, mga igsuon, mao kini, si Jesus nagsugilon kanatong tanan sa mensahe sa ebanghelyo karong adlaw. Miingon siya, apan ayaw kamo kahadlok, kay gidaog ko na ang kalibutan. Jesus has already won the battle for us. What He asks of us, therefore, is to believe firmly, without doubt, that for as long as we cling tenaciously to the Lord, as His Holy Spirit abides with us, then we know that we are not fighting our battles alone. God is with us, and that is enough to give us strength to continue in fighting. E nasayod kita nga ang atong kusog dili sa atong tawhanong paningkamot lamang, kundi gikan sa Dios nga kanato nakig-uban. Mao nga sa atong pagpadayon ning santos nga misa, may we be kind enough to be compassionate to the people we encounter, because we don't know what battles they are carrying at the present moment. Ug sa atong kaugalingong struggle, may we return to the words of Jesus in the gospel today. Kay dili yun na mabali ang pulong sa Dios. He tells us, gidaog ko na ang kalibutan. Unta sa atong pagsalig kaniya, makaambit kita sa iyang kadaugan. Manindog palihog, alang sa katilingbanong pagampo atong tubag, Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga nanag-antos tungod sa paglutos, makaangkon o kaisog aron magmatinud-anon sila sa ilang mga gituuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga gitintal, makabuntog sa ilang mga kahuyangan, pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga mibalaan sa ilang trabaho, sa ilang propesyon, o sa ilang negosyo ngadto kang Kristo, makadawat sa kusog sa pagtuman sa ilang mga katundanan sa Kristohanong paagi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga paghikap sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mapayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay na, makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Hangyoon nato ang mahal nga Birhen Maria, nga tabangan kita sa atong mga pangalia. Itang tanan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Among langit nung Amahan, dawata ang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan, ug paambita kaming tanan sa kang Kristong kadaugan. Iniamong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad ug sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ang mga halad nga walay buling, maglinis unta kanamo Ginoo, ug maghatag sa among mga kalag sa kusog sa langit nung grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matad. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay human siya nabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an, ug samtang nagtan-aw sila, mikayab nganha sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa uban sa mga anghel sa langit, miduyog kami sa ilang awit, sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santo, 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 Ginoong Diyos kagahungan, puno ang langit ug yuta sa pihing Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo mamatay, si Kristo nahanap, si Kristo mahalikuan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa amahan namo. Amahan mo, ngalakan sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, maabot ka na mo ang imong hinghalian, nga tuwal ang imong pao, ilis sa iyo ka maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagabasaylo kami sa mga kasalanan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsalay, iunuan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. kay imo nga gingharian ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan, Amen. ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig sa unay, panagdait, manaa kaninyo. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. Tabangi ang imong katawhan nangamuyo kami Ginoo. Ug himua nga ang imong gibuhong sa langit nung mga misteryo makalabang adto sa bag-o nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Itugyan nato atong mga pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasa kanimo. manalangin kanato ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Bawno nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.